mga vultures. Di man gin mauwaw ni manood gyud na sila. Niya mao ginay makasud kay kadto mga tarong di man mo ug kuan ba kana bang dili sirok ba og pista pa, dili ba mag-ilog-ilog aron makakaon, maghuwat ra og agdahon. Kana kay mo musik liot-liot gyud na abot gyud dito sa na daghan na sila ang nanang klase sa mga tao, bagagnaong. Unya mao na mahiluna sa gobyerno. So what can you expect? Dili mao na ang best and the brightest, but that's just so good because the system is open to those kind of people. Colonial system mga ikala bata-bata. Yeah, mao na maglingkod niya. Mo appeal na sila policy making ang hibaw na kay kana mang sip-sip ra. TRS tila resolbad niya kana mang daoto ng mga kauban siniraay ba. Mao na ilang expertise niya mao na manglingkod sa gobyerno Maria E. Josep. Ato takna ba ang problema sa mga tao di man mo tuo. Di gud mo tuo dayon. Anay ubang mo tuo sa dayon depende sa sentimento. Pero the general perception is hey, wa may klaro ng gobyerno ha. So the administration is really suffering from credibility issue mga higala. Kaya to karon god na naga ambak-ambak na to siya to show the world nga maayo pa man kay kung kahimtang sa panglawas nganong inyo naman kung desisyonan nga padong na mamatay. Hanto karon ha. Nagya po'y gatuo nga di nga fake tong nakita nila. Ana na bitaw ka. Ingon ana na bitaw ka way pagsalig ang mga tao. So, unsa man klasiha sa gobyerno ang imong mapaabot kun ang leadership mura na lang taw-taw sa umahan mga higala ka nang gitawag og well, di gyud matawag pagkakaroon kana limdak ba. Di pa gyud siya matawag og limdak sa pagkakaroon kay ang kaning mga buaya gahuwat man og napay kwarta nga ikahatag paingon sa eleksyon. Kung dunay final announcement nga i-postpone yung barangay election, then we will know. Makasabot na ta og asa padung ni. In the meantime, kung pa may kay gi-postpone naman kuning barangay election. Last year man supposed to be niya gi-postpone. Karon i-postpone na sad. So ang mga incumbents kuan na kayo kanang overstaying na kayo. So most likely dili ma-postpone. Na may magamit nilang excuse nga energy crisis whatever, but from our side ba may bawa na to na mga gala o unsay modus aning gobyerno ha kay kanang mga paabot na gyud na sa kwarta ang gipaabot ana mga kongresista karon nga gilom-hilom kwarta gyud. Ug di maghatag ang administrasyon sa kwarta, nga ilang gikinahanglan paingon sa eleksyon sa mga barangay officials. Daganang manibat diha kanang maningog na mutabok na sa pikas. Gasugod na mo gani karon pag ginagmay pa. Daghan pang mas daghan ang hilom. Unya nay sa katong istorya mo si Ririk na hinayak na kada bang ingkasog mausab ang dagan sa panggobyerno sa Pilipinas by 2028. Nahadlok ni mga tawhana nga mabilanggo gyud. Scared to death nga mabilanggo. Mao nga tinud-on ta na lang ni. Maningkamot ta nga di gyud ni makadagan kay ug makadagan ni daog ra bagyod. Kay grabe man gyud ang iyang lead kontra sa mga possible candidates in 2028. Wa pa sila kakita og atbang ni Sara Duterte, labing tinuod lang. Kinsa man sad nga recycle sa mga naunga. Si Hontiveros
klaro kayo ang iyang pagka-ambisyosa. Gusto gyud siya nga mapresidente. Pero wa man mo gain og traction ang iyang kadto gigastuan to ha adto siya sa kanang Kalayaan Group of Islands kay mahal niya ang Pilipinas. Nawan siya ng habas ng masagbot sa umahan. Iuhaw gud siya inom ng tubig kay kada siya kuha ka ng panghapas og tubo ba. Una sa kay jeep. Paingon na managan di eleksyon. Unya mahal ko talaga ang bayan. Problema pero minumdum ko to ako kauban sa unang bugoy sad. Gusto siya mo suod og trabaho ba. Siguro man to siyang standby niya mo report sa usahay kanang volunteer reporter. Gusto siya nga makasuod gyud siya sa og trabaho sa siya. Naku, problema gyud ko Yung sa mga kuan kay magtapok-tapok ganun pa lalaki. So maging problema. Problema kay sales man gyud ko ba? Sales. Gusto siya maligya sa istasyon. Problema na niya. Mamaora na istorya mga gala nga. Nagmahal gyud siya sa bayan. Hit. Sa to statement ni Duterte nga. Galit ako sa drugas ba ito siguro? Statement ni Duterte. Untiveros, mahal ko ang bayan. Talagang mahal ko ang bayan. Marabag, problema ginin ako kay mahal man ginin ako ang bayan. It has not gained traction. They spent money for that mga higala. Sigurado yun. So, i-recalibrate na sa nila ang pamagin sa umanin na to. Kaya mag-ilog para ba na sila? Si Leni Robredo is being promoted. Unya, kinsa man, si Romualdez, ambisyoso gito sa Romualdez, pero forget it. Nasa ga-promote nga si Lisa Marcos, mudagan baga presidente. Kuan na, sige lang silang labay o kuan bang naday mo, mura ba o kuan kanang galing na mo pilit ba? Na mo pilit. Pero wa pa gyapon adto karon. And remember mga igala nga ang filing sa Certificate of Candidacy for the 2028 election is October. Ang mga kandidato mo file na sa 2027. Pila naman na. Dool na kayo na, Labi na ko, nasyonal ang imong posisyon. Kaya, musuro yung mga katibok Pilipinas. So, 2027 October, mo file na o Certificate of Candidacy. So, karong panahon na, kinahanglan mo tick off ang imong kandidatura. Karon, kinahanglan pakita ka ng gilas. Appeal na ka sa conversation ba? Didli ni. Ang naa sa conversation ron nga kanabang of to some degree na value mga higala nga posible si Leni Robredo man. Wa may lain. Mabitaw tong ilang propaganda na kuan kanang may bumirang kay ilang gidaot si Sara Duterte nga bulok gapatabang sa base na sa statement ni Madriaga, kapatabang o abogado o makapasar. Ang bar score ni Sara Duterte, 80 man. 5% above the average. Unya, itandi sa ka Leni Robredo nga kaduha mo take. Pimirong take, hagbong. So, yung gawas na noon na, imbis nga unta na mahibaw sa katawhan, nahibawan na noon. Unya, ang score ni Leni Robredo, di ang magkuha sa 14 to 16%. Samtang kasara, sutoy,
Layo kayo gyud. Di gyud makadaog og naay musukol kun eleksyonon ugma pohon. Okay? So, samtang napay panahon, bitaron gyud na nila sa Sara Duterte paingon sa ubos. Birahon gyud na nila niya. Then, hopefully, they can come up with a candidate na makadaog. Nagahisgot sila ni Bam Aquino. Aquino, kuan ba? Recall. Kay prominent political family man ang Aquino. Nakadaog man si Bam Aquino. So, ilang iswayag promote si Bam Aquino. Wa gyapon. Ang gawas na nung istorya nga, wa man nakadaog. Wa man na elected. Kumilected na. Sila si Kiko Pangilinan na wa man nakadaog. Nakadaog lang na tungod sa kumilek. Nang gawas na ng istorya karon. So, wa mo gain gyapon og traction. Kinsa may padaganon. So gano'n na kasos, Maria, og may kang laki magpinsar-pinsar ba sa politika, naidagang mga maing laki, anak, kanang naas kongreso gud, mga kongresista, veterano na sa pamulitika din sa ato. So, kana kay hilom-hilom na sila for one reason and one reason alone. Kwarta. Di sa ta kuha na ni kay masipyat niya ta. Kay na may 100 billion nga i-dispose nila para sa eleksyon. Muna ilang gipaabot ug mugawas pa na. Nagigwardiyahan man sila dagamang gagwardiya ng kotaharon. So, posibleng di kagawas. Pero magpabaga na sila na so paggawaso ng kwartaha. Pero mo epekto sa ilang kandidatura kay mahimo mang dakong issue, negative nga issue. So it's a situation mga higala, it's there between the devil and the deep blue sea kini ato mga kongresista karon. So naiuban nga marunong na dugay-dugayon pa man nato, padungog-dungog na lang tadayon. The earlier the better. Nga mupakita tag sinyalis nga friendly ta sa umaabot nga presidente. Although dili gyud kaayo but naanada ay giablihan na gamay ang putahan ba. Kanang crucial ng eleksyon sa barangay ug madayon na mahayag ang pananaw na to mga higala. Kay that would be in November, no? November. So naata sa hinapos nga bahin sa Abril karon. Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre, November. Buwan na lang dili tuig, months. Kay ang eleksyon sa 2028 sa excuse me. Paingon sa 2027 ang akong gisgutan. Abril. Pagkahuman aning 2026, 2027 na. Dili pa moabot og sa katuig, budeklarar na ka nga kandidato ka kay na may deadline, October man ang filing. Pagka 2028, ang eleksyon Mayo. Doon na lang yun. Ang ilang window time-wise mga higala is this year aron makapromote sila sa ilang kugulingon, maka more or less makakita sila og ang chance ba nga makadaog ba. Doon na tay chance nga makadaog sa pagka-presidente o vice-presidente. Diyan ay nangutanan ako. Ang istorya may gapon, naniod to may mga barkada. Kuan ka ng Park Lane Brothers, pero diya may imbitasyon ni Dr. Jojo Flordelis. Amos ang kauban. Nangaon may naniod to may sa bar mix to diya sa ang Casino Espanyol. Istorya nga pagpolitika. Kinsa man gyud ang
posible nga i-running mate ni Sara kung dili ma-impeach si Sara Duterte. Kinsa may maayo. So, naay mga ngan si Aimee. Posible man si Aimee kay kana mga Marcos loyalist di wa man na masulo ni Bongbong. May mo man nagmutabok ni Aimee. Nya Ilocos ba North kanang gitawag og solid North. So bisan pag dili na solid North pero daghan gyapon ng mga butante diha. Unya South, of course Duterte, no. Kanang Metro Manila o kanang Greater Metro Manila area. Daghang kay butante diha, freewheeling na diha pero nana kay Baluarte duha ka buok Mindanao o North dito sa Ilocos region. So from that standpoint, mayo ipares ni Sara Duterte sa Aimee. Mayang running mate. Ang problema na kay issue sad acceptable ba gyud si Aimee Marcos sa mga DDS. Kaya na may mga DDS na suko na gano'n ng mga Marcos ba. So, ipaagi pa nag-survey mga higala sa mga bright boys sa grupo nila. Ug may baon na nila ang tubag. Sa akong bahin, gusto ko nga si Marcolita. Nga naman, gawas nga misalig ko sa moralidad ni Marcolita. Kadang kuan prinsipyo ba nga og si kani Gobernador Lito Osmeña pay pasultion mga saba to sa mga politiko nga kauban mo sa una. Yun to siya. Butangan sa nato gamayng prinsipyo ning politika. Oy, gamayng prinsipyo di lang. Butangan lang gamay. Oh, that's all I need. Hindi, si Marcolita, I can see that in Marcolita. Unya, ikaduha, kanang Iglesia ni Cristo nga support. Kay Iglesia ni Cristo man na si Marcolita. So dako kay nasa Baluarte sa lakton nga pagkasulti. So magtandim sila ni Sara Duterte. Bugat unya. That is from a perspective nga inigkadaog ba after the election, post-election na siya nga perspective nganong sa akong bayan ganahan ko ni Marcolita kay inigkadaog na nila trabaho na yun. Kanang wanay drama ba? Si Sara Duterte miingon nga kung siya makadaog, mutrabaho dayon siya sa iyang buluhaton isip presidente. Kanang mga atake nga personal batok niya, di na niya, gibaliwa na niya tungod kay it's part of the territory. Politiko man ko. Naamag yun na sa atong pamulitika. Pero kanang nakasa sa nasod, di na mahimog pasayloon. So, gukdon yun na. Nakasama sila sa nasod. Kanang ilang saa nila nako, personal, okay na. Ang nasod mo'y kinanglang tubagon sa mga nakasa. Nana ko no siya naasaw na kinsa iyang running mate. Ako sa kumbayan Marcolita. Kuan ba kanang aron na ay mugukod sa mga angang gukdon ba. Dili makiglamano sa yawa kay kini magong politika mga higala mo na gitawag og di man mahimog di ka makiglamano sa yawa. The devil ba. Kuan din siya kanang political it's an art. Natad sa arte. Ang politika. There is no such thing as black and white. Ang mga politiko operates in the shades of gray, mga higala. Kinanglang maayo ka mo will and deal. Pero
the bottom line good is okay, it is an art of getting things done for the good of the many. Lamano hiyawa basta kay makayo sa kadaghanan. Dili literal ng yawa ha. So naay mugukod sa mga angang gukdon. Di man mahimo og di lang gukdon. Kay di gani ni gukdon ang kawat nga nahitabo ning administrasyon na mga higala. Muwad na gyud paglaom sa kalidad sa ato pagkatao din sa Pilipinas. Although noted lagi ta nga mapasayloon ba sa mga nakasa. Mo'y atong attitude nga nakasa imbis nga lagot kay nakasa pero pagkahuman nga nahukman ng sadan musud na dayon ang ato sang kaluoy-luoy in town. Ana ba? So dili kay ta firm anang dapita. Mo prevail ang atong pagkamaluluyon. Pero gunaw-naon natong maayo. Dili maayo ang katilingban og dili na og magsigita ni ana. Way katapusan. Kanunay tang pahimuslan ba? Mupahimos ang mga lingkod sa gahom, pahimuslan ang atong suporta nila. Never ending. Kinanglang na ay manubagyod. Nangawat ka man, imog yung tubagon ang silot. Kung ma-proven ha, dapat imog yun ang dawato ng imong kapalaran nga mabilanggo ka. Mayo magani i-restore gyud ang death penalty mga higala. Sa una na di man ko pabor ana pero karon may siguro ibalik ng death penalty na to. Kay mga nasod nga nakasugat sa grabe pangurakot niya gi-implement nila ng death penalty, mahadlok naman ang mga kawatan. So, maybe, I don't know. Just occurred to me. Angay ng pamilangguon, isa yun nga, pila ka tao ang namatay unnecessarily mga higala. Guba ang ilang kinabuhi ha. Ang ilang kinabuhi. Ginumdum ka itong nag-interview nga gikan sa Israel. Israel kay dugay siya nga gapamid sa Israel. Unya nakatukod gyud siya balay, napalit og TV, tanang mga ginanglan sa refrigerator na lakton nga pagsulti sa ilang kasilinganan, usa siya sa mga medyo komportable ang kinabuhi. Tungod kay dugay siya dito sa Israel. Unya nahibaw ra bata nga kana sa Israel mga higala og mag OFW ka dito. Ang mga tuan na dito mubadlong yun nga ayaw diri. Ngita mo lay lugar ayaw diri. Ngano kay mahigtan mo diri. Sama na mo nga dian na karon diri. Ngano man mga higala tungod kay tigaan ka nilang ipliti. Kanang fly now, pay later ba? Librehon ka nilang pliti. Larga dito, trabaho ka dito. Pero kato imong pliti puloy nga sila'y gabayad, utang man to nimo. Bayar nito, pay later man. So imo tong bayran. Igbayad nimo ato puloy. Magsigig saka ang interest. So di nimo mahurot og bayad gawas kasahon gyud nimo asam sa ikasa og bayad sa imong gasto. So imong i-installment. Sige lang kang gabayad, di mahuman imong utang sa nagfinance sa imong biyahe. So, abdan o, 8 ka tuig, kay, kuan man, kanang, inuana ka maldito ng mga Hudiyo ba? Kanang, although, dili tanan, pero, mauginay, general, kinta nga, sentiment sa mga OFW nga tuwa sa Israel. Mubadlong din sila sa mga Pilipino nga gusto mo sud yung trabaho nga kung naamoy lang yung kapaingnan ayaw dire.
So can you imagine katong kahilak sa interview sa Lunop? Wala naman siya, nakauli naman siya puloy, hindi na siya mobalik. Pila sa tuig dugay siya dito. So gwanta gito niya naka pasiminto sa ilang balay ba? Si nang atop gianod no sa baha. Kurot tanan. O wa pa kawata tong kwarta. Di ito na mahitabo. Kay misud ang tubig pag-collapse naman sa seawall. O kani ang kining flood control ba nga how do you call it? Infrastructure. Pag-collapsing sud naman. Ay mingon nga overwhelmed lang yun sa tubig. Ako pero makita man nimo nga sawa pa matipak ang ilang kuha dito, wa man musod, anod lang ang tubig, subay man sa kagyanan. Pagkaguba na to sa kuha katong way kabilya nga mga siminto, na hingawas na ang tubig, gawild na hingawas na. So, man-made disaster ba? Ang gidagatan sa mga kaigsunan na to nga matay. Di mahimo og tiway lang na kadto mga sakanan nga ako amigo hapit dito sa Honda ba kay nasa gipatan-aw dito sa Honda man yang auto dungan atong mga sakanan nga gikan dito sa Liloan bitaw puloy nga nalunupan mga Honda sad pag-abli dito nanimaho ingalis nga ang baho patay. Una, tiway lang na ang kinawatay. Di mahimo Sugok doon yun na siya. Daghang kayong mga issue, mga higala nga hilom kayo, unaccounted ba? Malitan, nahibaw ta. Pila may kwartang nadawat sa South District Representative para sa South District sa Cebu. South Congressional District. Pila man sad sa North. So katong mutangag nga na si QT sa North, QT Dilmar, sa South si Ido Rama. Ngano ang takahibaw niya na, gawas mo lang balita sa dihang nanay accounting ba, pila na dawat, bilyon. Haan man na padong kwarta ha? Kadakuan ng kwarta ha? Bilyon. Dito sa kaning second district, 7 billion. Di man paingon ang kwarta ha? Masa may gihimo dito? Nga, mitubo na ang ekonomiya dito. Nindot na puyan dito. Na aking makita. Billions. Wapay labot ng pila to sa Ilocos Norte, 42 billion. Grabe gyud nga kinawatay. Unya, tiway lang, di mahimo So mao na nga, og makadaog si Sara Duterte, I think may na lang kaysa kanang manglingkod ubang tao diha. Anyway, ang akong personally di man gyud ko mo kuan nga na savior aning nasura kundi liyan to usbon ang Batak Balaod. Bisan pagkinsay mong ibutang dal blusot gyapon kinawatay because the system is really open for graft and corruption mga higala. Unya pamutangan ng mga tao nga dili mga competent. Kugihan lang mo appeal sa kampanya. Kugihan lang mo kanang gitawag og TRS ba? Tila ray solusyon. Na may mga tao na nakoy kailangan penting suod na kay ni Sara Duterte na sa grupo ni Sara ba. Tumblus-lus manimtangan nung naam na dia. Pero wala na say degree of kuan ba kanang
Na siya bearing sa laktod ko pagkasulti, mura na siya correct. Oh, may mga tao yung niya na. So, padung yun na gihapon, bisag si Sara pa yung makadaog. Kay kanto ganin pagkadaog ni Digong mga higala, Duterte, Mayor Duterte, dito Davao, na ang akong amigo, ngayon mo gito sa sekretary. Dito siya. Kailago si Duterte niya, kay kuwam siya, usas siya sa mga giila nga leaders ba sa kampanya. Alas 8 sila sa buntag dito, naka-audience sila sa presidente alas 12 sa tungang gabi. Dito rin sila sa kuwan. Gahuat nga mahatagan sa oras sa ikautubang nila presidente. Pero ga-obserbar siya, ga-istorya may buang nga tanawan, di ribay, nga naman. Di adresi, gipanghingan lang nito mga tao nga wagan mo suporta ni Duterte. Pero nang-apply trabaho. Nang-apply trabaho. Pabaga gisanaw. So naaman na diha. Amo nagingan lang ni Attorney Ruben Canoy, aning Ruben Canoy nga mga vultures. Di man gin mauwaw ni manood gyud na sila. Niya mao ginay makasud kay kadto mga tarong di man mo ug kuan ba kana bang dili sirok ba og pista pa, dili ba mag-ilog-ilog aron makakaon, maghuwat ra og agdahon. Kana kay mo musik liot-liot gyud na abot gyud dito sa daghan na sila ng nanang klase sa mga tao, bagagnaong. Unya mao na mahiluna sa gobyerno. So what can you expect? Dili mao na ang best and the brightest, but that's just so good because the system is open to those kind of people. Colonial system mga ikala bata-bata. Yeah, mao na maglingkod niya. Mo appeal na sila policy making ang hibaw na kay kana mang sip-sip ra. TRS tila resolbad niya kana mang dauto ng mga kauban siniraay ba. Mao na ilang expertise niya, mao na manglingkod sa gobyerno Maria E. Josep. Ato tak na